Gisagop sa usa ka dog rescuer ug advocate ang tulo sa unom ka mga nahabiling iro ni Lola Miguela Barino, ang 83 anyos nga babaye nga napalgang patay sa ilang panimay sa Barangay Candabong, lungsod sa Dumanjug, kansang uni-ini nabuwag na sa iyang lawas. Gahapon sa hapon, gikuha ni Alexa Ina ang tulo sa nabiyaang mga iro. Sa 83 anyos, human masayod sa mga balita nga wa nay nag-atiman karon sa mga iro. Matud ni Alexa nga balikan pa niya ang laing tulo ka mga iro ni Barino kay matud pa niya isog ug di pa maduol sa tao nga posibleng na trauma sa nahitabo sa ilang amo. Nasuta nga adunay 8 ka mga iro ang biktima, ang duha niini gikatahong napalgang patay sa mga kabanay haduol sa patayng lawas sa senior citizen. Di usab matud pa makatuo si Alexa nga ang mga iro ang hinungdan nga nabuwag ang usa biktima sa lawas niini. Si Alexa adunay kapin sa usa ka gatos ka mga binuhing iro. Tanan, pulos iyang na-rescue. Murag dili ko matuon na ikabuhat na kay maski pag moingon na kanang way kaon-kaon ang iro or unsa ba. Murag dili jud na ko ma-imagine pinangga kay nimo ang iro no. Murag tilapan ra siguro ka sa iro, i-try ra siguro ka og pukaw sa iro. Ana lang gyud siguro ila kang kuhiton or